kita ug magmaya, kay hapit na mo balik ang naghimo niining kalibutan. Siya ang Mesiyas nga gingalan, Jesus nga namatay ug nabuhi. Balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Siya ang Alpha ug ang Omega, ang una ug katapusan. Siya ang kaniadto ug karon ug maghari sa walay katapusan. Kanta kita ug magmaya, kay hapit na mo balik ang naghimo niining kalibutan. Siya ang Mesiyas nga gingalan, Jesus nga namatay ug nabuhi.